Ayo. Ma'am. Ayo. Ma'am. Parcel, ma'am. Ay, sir. Ay, ako ang parcel. Ay na, sir. Abot tayo mong parcel, ma'am. Salamat kayo, sir, ha? Ikaw, sa mabha ka ng... Ato sa picturean ka diyot, ma'am, para ka na ganing sa proof gani, ma'am. Proof of delivery. Sir, nako, sir. Sir, ma'am, ha? Unya sir. Unya sa kadiyot, sir, ha? Sa kadiyot, sir. Siyempre, picturean niya ko nimo. Maabot din nga doon, ang order na ko ani overseas sa China. Di maabot din nga to kung picture, sir, no? Siyempre, ma'am. Oh, excited na po din, sir. Ay, magpili sa kudaan, sir. Kinahanglan nga. Dito po na po ang picture. Kasi mapidauan, ma'am. Oh, sir, ganito sir, ha? Ganito na, sir. Nasa? No. Ma'am. Kaniya radyo ko diri, ma'am. Napagoy dagang i-deliver, ma'am. O pa juga diya, ma'am. Sir, wait, sa kadiyot, sir, ha? Ako hindi mo po kayo. Bukas na. No. Ma'am, hapon na yun, ma'am. Sir, inshallah dyan, sir, ha? Pila naman itong ka-oras ng labay. Nga, pwede na ito mag-picture, sir. Ready na kita, sir. Wow, di ay. Ano kayo, sir? Ano talaga kung pag-OOTP ka, sir? Ako din yung gituyo ba? Kaya Asa, ma'am. Mo rin yung gilangay-langay ang akong adlaw ron, ma'am. Kibaw ron, ma'am. Takang gigong doon yun, agad ng deliver. Ganong langay-langay man, sir, nga. Nangita man ka o picture, so kinahanglan nga, napos ako ang best Maling aura yun. sa akong OOTP. Oh, tinuod, ha. Oh, ang imong naong wa mausab. Ang imo ra man singina na usab. Agi paningot, ang ganay kong make-up dito. Sir, ba't na sugdan, sir, be? Ano, sir? Ano, sir? Tarong kuha, sir, ha, ka na. Di pa gid angayan. Dugay-dugay pa yun. Sir, pinaside mirror ba na kung angle na best na kuha na ko, sir, kung ano ba, sir, pwede na, sundan, sir? Sundan na natin, sir. Another, sir? Another, sir. Oh, naman ko ni mo Yes. pictorialan ni ma'am. Hindi, mama ni ko, sir, sir. Kada, sir. Ang mura magkagbako, ma'am. Nga, okay na, sir. Ay, ang akong bayad, ay, sir. Dalawa ko akong bayad, sir. Wait, sir, ha? Bayad. Mintag igilis Gwapa. Napay hitsura mo raw. Ayaw na lang bagko, sir. Akong bayad, sir. Akong bayad, sir. Okay na to picture, sir. I-send na to ni mo nga to, sir. Nga, Ay, akong pilihan bayad, pa sir. to nako, oy. Pilian mo, sir. Katong pinaka-the best ako nga angle The dito, best. sir, ha? Mo, i-send nga to, sir, ha? Sunod, ma'am. Ay, napag-sulog ka ng order, eh. Pamalit mo kay okay. Masuko na ka, sir. May gani. Tidugaya mag-ilis. Unsa may inyong kita kung wala mo inig-deliver. Huwag niya po mag-ilis-ilis. Sus, ang naong di mausab. Hindi na rin usab. Desidlos no. Pag pinawayo, mula sa Gwapa.